murag ang battery og kani siya mo maura murag 200 200 grams. So butang nimo diri ang battery. So diha battery. Pagkatagak niya from 30 meters high, natanggal niya ang battery. So as you can see, ang iyang lock diri natanggal na, ang pikas na pa man, na-retain pa man niya sa kalak. Yung sa pikas na pa. So mo na siya ang GGRC X12 Aurora. Kung ako ni isuwayog on, aron makaingon gid mo nga ligon gid siya, malas lang gid ko pagpalit na ko. Mo-on pa ni siya. Mo-on pa ni. Diba? Tingog pa. So, posible pa siya mulupad kung maayo ni siya. Kaning nga motor, maayo pa ni siya. Diba? On pa man siya. So, pwede pa kayo gini siya mo take off. Atong pagman. Kaya basig makalit na ni og tuyok o niya. Samad ta. Sige na, pawang na. So, mo niya ha. Nasa yung mga, mo niyang motor. Mo ni types ang motor. Gitawag nila og brushless motor. Itong mga engineering diya, maayo gyud kay na mo explain unsa na ang brushless motor. So ako lang nabantayan, more on maximize na ang use of magnet sa brushless motor. So kung na-maximize nila ang use of motor, so mas nindot kaya nga naman less friction. So kung less friction, mas dugay mo init. Kay less friction man, so dugay mo init. So kung dugay siya mo init, nindot yung operation kay kung muinit naman good posible nga ma-damage na. So kung brushless ka, mas nindot. Overall performance niya mas nindot sa brushless motor, di ba? So kasagaran sa mga drones karon brushless na gyud siya gitawag. So anong mga engineering na to nga mamigo diya kamao gyud siya mo explain unsa na ang brushless motor. Di ba? So naapa diri. Unya sa iyang ilawom na siya mga sensors. Actually, na siya gamay nga camera diri. Kay inig-hover niya, tan-aw niya sa iyang ubos. Kaya aron maka-maintain siya, meaning iyang gi-target. Kung imo siyang gipalupad, tan-aw niya ang image nimo sa ubos. Inig tan-aw niya, nakakita pa siya example og car. Sa katong car, iya tong i-trace. So meaning kung kusog ang hangin, maninguha gid siya nga mo stabilize kay gusto man niya gi-point man niya iya mangitan-aw ang picture na nasa ubos or ang image or ang butang or item nga nasa ubos ang gitan-aw. So bisag usa ka kusga nga hangin basta kaya lang gyud niya wa man sa kataas usa gyud ka kusga ang hangin nga makaya niya mo stay gyud siya mo hover gyud siya. So mura bisag duaan lang siya nga drone murag magwang gamay sa duaan pero dili gyud actually ang iyang finish niya nindot gid siya, rubbery feel. Nakahikap man gid ko sa Mavic Mini. Mas premium ni siya nga, mas premium siya ang iyang feel gid. Ang Mavic Mini kay plastic kon man gid. Pero kani siya mas premium siya nga kopya. So mo na nakaingon gid ko nganong nag-crash man ni siya nga nindot man gid kani siya og mga reviews. Tanawa nasa ilawom niya. Di ba na po siya sensor, optical flow nga inig down niya, tanaw niya kung safe ba yung landing. Ig tanaw niya nga bati dili plane mo balik yung siya lupad, di siya mo ditso inig ana niya tanaw ni inig mo for example mo na yung ground inig makabantay siya nga murag na yung mga obstacles din ang balik na siya. Pero tanaw niya nga flat ang area, flat ang ground, clear ang ground. So mutong pa na siya then mo stop na ihang motors. Tanawa ihang blades, diba? Imagine na natagak siya og 30 meters. Natagak siya og 30 meters pero tanawa ang mga blades. Mao din niya tanaw di
400 grams, so illegal na nimo palupad ka sa mga public areas. So palupad lang ta safely, kay dapat kita man mga maggamit na ni mga drone users, mga drone pilots ko, no? Dito ta sa bukid dapat responsable sa ta sa atong drone, kay di ta kahibaw na mo kalit na agi na chopper baron. Yeah, low flying siya, makasa na hinon. Take note ba dito sa pula po, kay na-crash lang ang helicopter kay tungod kay naigo sa tabanog, kakuyaw ba na unsa naman ang klaseng helicopter. Yeah. Dapat responsable ito. Example, nako sa public area or nako sa public area nagpalupad ani or place unya pagkatagak unya nay natagakan, di ba na? So mas maayo nga responsable ta. Kay kita, ako isip ko sa kabisayang ko daker, di ra man ta magamit og film camera, DSLR. Kanina man siya camera. To note, nindot ihang camera kay di mo siya gitawag siya 3 axis. Na siya 3 axis gimbal actually ang camera. So kung move ni siya nga drone side to side, up and down, stabilize gihapon ang image, ang imong video. Okay, iya man gi-control. Amo siya stabilization nga 3 axis gimbal. So 3 axis mo siya 3D ba? Mura siya 3D. So na siya plane, na po siya gamay nga depth. So maka-access siya, di ba? Left to right and then up and down. So move ka side to side. Nindot gihapon ang video. Di ba? So ako tong i-edit ang akong mga na-save nga mga files gikan ani kay ganahan day mo palit ani kay gaduda man gyud ko nga nindot man gyud ni siya, kay nindot man gyud siya mga review. So ako to edit ang video, ipakita na ko at the end of this video mo na. So manginhanglan sa inyong suporta mo na nga mo subscribe ta, kay puros man ta mga Bisaya kato, mga Bisaya mga gwapo subscribe mo, kay daghan ta nga itudlo diri sa mga drone, GoPro baron, mga action cameras, DSLR, mirrorless camera, usaon paggamit sa cellphone nga bisag walay tripod, nga dili ta magkurog unsay mga nindot nga panning or zooming, zoom in, zoom out. So suportaan lang nato. Nagbuhat ko ani nga channel para ra gyud sa akong portfolio, pero kung daghan ta mga supporters, magdungan-dungan ta. Di ba? Maayong untod sa mga onsa ta. Sige. Thank you.